Yate, bilang ko mga pagbulka-bulka sa una. Ikaw kusog kay kang bulka sa una. Bakit na? Oh, lukyak. Magkaitan na ako. Hoy! Pamilyar laging naong pre. Mo dinibot pasabot niya sundalo nga classmate? Oo nga. Dito itong isa dahil si Sergeant Joy Noy. Ay, di lang ito. Morning cruise na mo nga. Pamilyar. Di ba maong kuan? Kinsa ka na kung unahon diri ko? Kinsa kay Dax diri? Kinsa si Marjo? Wow. Buga! Yan, kay sundalo naman. Basing na lalaki na yun po. Basing na lalaki na pre. Tanong ka rin. Sarge! Sarge! May buntag! Shot na matik! Shot! Sino yan, William? Ninaro yun, totoo na po. Mag-ura may dali, mag-ura. Sino naman sa kuha? Nag-meet na sa una, Sarge ba? Pamilyar, Sarge ba? Kumusta ka, Sarge? Sugad na niagi ba, no? Kalong nung nag-ask ko sa inyo nga gajim mo. Oo, gym eh. Pero okay na to eh, nang tawag na ito. Ubog man dato. Huwag kita kabalong sa inita buha to. Pasensya, wala na mo nabalita mga nagsundalo na ko. Organic, yaw, din mo Sarge. Hindi mo na ikaw basta-basta. Dahil kayo ni Sergio. May tagay pa, Sarge! Kangsikad mo! Kangsikad dua ka baso! Kangsikad dua ka baso! Apa, Sarge? Bugo na po kunin mo ba? Bugo! Sarge! Mas kangsikad man! Ano man, para may kangsi ba? Pero ito ang corner ba? Tuyok sa baso ba? Wala man kayo musita sa inyo dire. Wala musita! Sarge, na mo sita mo galing. Tawag ko na. Sulti lang. So baka mahimahoy, taron, Sarge! Maoy, pag maoy gusto niyo din. Mamutulog kahoy dire, gusto na ako. Amot la, pag illegal laging dia. Salamat, Sarge! Makapangasi na silingan. Wala mo para sa ko. Natay mailog kasawa ron, pwede ra. Pangilog. Mangilog taguya bro. Kamalala ka ng puros lalaki ta. Gahi jud. Sada na. Limog-mog gahe dito gahe siya gid mga sundalo hubugon gahe kayo. Maka-eager. Uli ko sa Sarge. Ano da? Adi Sarge. Sarge. Close mo po na to ni Bitaw. Para ma-close mo sila, O shot dili ako, kadiana po na diya. Kadiana po na diya sa iba. Ganyan mo din. Ako ganyan mo din. Ha? Ano Sarge? Ganyan mo din. Oh, totoo na mi din Sarge. Totoo na mi din Sarge. Na, dati payat ka ba, pero karon nag-kit ka. No? Laki na po. Tama din si Maulawan taning style ba. Maoy biyan si Marty. Samdi mo kwan Sarge. Di man ning taba lang ka ba, napansin ako. Kusog na ko mukhaon ni undang ko bulka. Ka muscle ka. Mo ni suguton ni undang ko bulka. Gajin-jin na pug ka. Oo. May kay kagbalibo ba no? Sarge ay gilo kayo mo guni ra Sarge. Okay ra. Napa may kwan tropa madungol-dungag. Wala na. Wala kami. Karagid. Sila. Kinsa man niyo? Kinsa man niyo? Lamnya po jud kayo bay. Ay! Galas go! Kinsa man na? Mo man na kusog kay mangilog baon sa school pre. Dako sa lawas ba Dako no? gani. Pre ali pre. Uti kami nakaapas no. Tropa na po na muna. Tapak ali. Hoy, mao bitaw nino. Ale. Inig mag-plug mga unog baon sa rom. Nga pare nag-shotting nang pudra bay. Pre, Ali pre ali isa pre. ale. Kapas no. Dali sa ko kadali kay una kay ko. Balik kay na. Dali pre kay makansi ka shot ba. Gabo daw lalaki ba? Unsa Sarge? Kan mas gwapo lingaw gid ka. Ako bitaw Sarge. Pre, gilas gawan yung tirada. Wajar mo nagbago, pre. Sira mo kinom mo karon. At least nandang na mga tirada ni mo. Agadag shot Sarge. Boxing nga ni gano. Nita ko kinom, pre, ba kay... Ay, sa ko pa siyata kay... Ay saba ba? Ay, sa ko pa siyata kay... Nagkaw jumpingan lawas ba kay? Nakoy dula ba kay? Ako na mo ribad sa body shape. Inuwi, body shape. Tama Sarge. Sarge. Sao ba lang sundalo? Sundalo ka ba? Yung mga judo yung nanapod. Pwede naman i-package yun sa basic na pero kung Sarge judo. Kasmitan suna good. Dili ani man good. Naluoy ko sa iya ba kay beginner pa gud ni. Kami mga army nami mga judo, taekwondo, shih tzu, mga training. Pero kabla may kaya boxing Sarge. Boxing may special Package na ako ni kay incase binuangan ka sa mga tambay na self defense. Ako pinapangita pre. Perfect yun. Tama rin kita mo sa taga discount ana Sarge. Libre lang. Ay, ka ba surti yan? Yawan sino yan eh. Sugdi ninyo dito. Dire ka. Sampulin Kita na. Sarge. Shot.
Pero before ng boxing manggod, Oh. guys, Oh. ang boxing manggod dapat naagay kay proper fit sa lawas. Sa dapat ginaon na tanaw sa pagbaksingiro ka, Sarge. Una kita tanaw. O para quality ba? Hindi ganyan, Sarge. Asa na napisan, Sarge? Diyan sa napita dia, Sarge? Ano, Sarge? Sa legs na Ano na, yan, Sarge? legs. Dire. Abot na nga nagpum o ka na maboxing na. Dapat. Oh my God. Ay, pagsumbag ni mo, pwede mo na ikamatay. Oh, sakto, sakto. Dapat, dako. Si i-check daw, Sarge. Guniti na, Sarge. Muna akong gipangita. Muna akong ginapangita. Okay. Okay, Sarge. Nana ang quality. Nakuha na ni mo sa kay Pasar na, Sarge. Ay, kadua, boy. Sige, Ina pa, Floy. sige, Sarge. Kani karo. Quality, dire. Dapat gahi. Gahi. Dire. Oh, ina na pag-check dahil, Tapos ang braso, dapat gahi-gahi siya ang biceps. Oh. Dire. Oh. Kumuton din na dia, Sarge. Tara mo na to ang tiyan manggod kung gahi ba. Tiyan, siraw. Medyo okay, maskulado. Oh, maskulado. Pwede na patay na si Inoue na, Alikod, Sarge. Sarge, di ba di mo siya ibadihagdaan para makita yun mo ba? Ang kalapdon siya lawas ba? Ang kalapdon. Pasar naman ni Sarge. Pare, mahal mo raw ako. Good shit kayo. Good shit, Sarge. Nani Jojo sa boxing. Ay, na futures boxing, Sarge. Sige, ako nang i-train na. I-train mo, Sarge. Oo. Si Sugdi, Sarge. Mag-chat na mi diri, Sarge. Oh, chat mo diyan. Tangi mo ang kamot, Brad. Ana, Brad. Ana. Tapos dire isa. Dire isa. Blow. Blow. Jab. Blow. Sige raw. Blow. Putek kamay. Nubi ako sa inyo. Magsama-saba. Wala man may nagsaba-saba, Sarge. Mo ispito na ako gi-training ba. Dito, pre. Sabang. Sarge. Shot mo drop. Sabay-sabay. Ako na daw sa mga ani nga mga butang. Da. Dito ni kayanan ba? Nangi, dugayan. Ibalik itong bata. Ay, magbawi na si Sarge mo. Ispito mo kay gi-training ako yung tao. Sorry, Sarge. Ako, isog mo dito, Sarge. Pero ngayon itong pasaylo ni mo, Sarge. Pasaylon, Mark, yung mga hasi ni silingan. Gosh. Pasaylon, Sarge. Sorry, Sarge. High blood. High blood mo ba? Ako ano sa dalawang sa room. Dapat na ni room ni. Ay, private training. Sarge? Private training room. Ay, para mas na-improve sa Sarge yung mga skills. Turbo kayo mo. Pati unan tamo ron. Saylon. Dito naman tayo kadalaw na. Okay lang sa imo ha. Okay na, Sarge. Gusto. Kuha mo bugay kumutuon, good. Biyas tamo ha. Paploy. Marke, Marjong. Biyas tamo. Sige, Sarge. Pasensya kay Sarge. Pre, sabak. Kayo mo, good. Dito lang sa may pre. Dito tayo. Oh, training sa may blue pre. job, ha? Anong gidala man dito dito ba? Kailangan jud ba dahil sa kwarto ka mag-training nga sila rando ha? Kasi kinahanglan kay Bob na ka ba no? Sarge man na. Iyaman ang kuha na. Specialty pod niya na. Ano, basta mo dyan ay training nila dyan. Lingko Dali na, pod pre. ta, nagsaba-saba man gud ta. Pero duda na pong kwarto ba eh? Dugayan, mo kabalik ya, uy. Busaw ko. Aw, grabe, mga... Brag, shots to ba na ba? Ah, Sarge. Si Sarge, nag-give private training daw na ano. Pero tingala ko baka nang narado man sa gate. Nirado. Ana dyan tingali para why disturbo ba sa training ba? Ah, wala man na problema pre. Kaya nagbuto-buto sa sulod. Ay, grabe yun ay buto-buto. Saktong training na ba? Training na ba? Putik ka ba? Oh! Nihilag mo lagi to! Pre! Lonsa ka? Kasama si Sarge! Wala ko sa nagsabi. Ato ano lang sa ka? Putik ka ba? Ibugla ko, Sarge! Buka!